kong hisgutan ang nagpadayong konstruksyon sa Cebu City Medical Center, matud pa nga 27% na sa maong proyekto ang nakompleto. Apan gilauman karon nga mahuman sa Pebrero 24 ang bisan lang upat kaandana niini. Mahinumduman nga ang CCMC giguba ni adtong tuig 2013 human sa 7.2 magnitude nga linog nga maigo sa Sugbo ug Bohol. Matud ni Department of Engineering and Public Works Chief Engineer Jose Marie Poblete nga ilang paningkamutan nga mahuman ang upat ka andana sa CCMC sa Pebrero 24 ang target date nga giset ni Mayor Mike Rama alang sa maong proyekto. Dugang ni Poblete nga ang contractor nakabutang na og rebars sa duha ka floors. Ang maong building gitukod by block aron makalihok ang mga dagkong ikipo palibot sa site. Matud ni Poblete nga gibahin ang maong building ngadto sa tulo ka block ug ang gigama karon nga upat ka andana sa ospital na himutang duol sa N. Bacalso Avenue. Adunay 100 ka mga trabahador ang kasamtangang nagtabang karon aron mahuman ang maong proyekto. Ang bagong building sa CCMC nagkantidad og 1.5 billion pesos ug ang tibuok proyekto gilaumang mahuman sa Abril ning tuiga.